On ba? Eh mo bag na. Kami. Ayaw na di. Ambil na yung bag di. Asol ba ani yung chinilas to eh? Pwede mo tani dito sulod. Pwede. Ituloy ka lang kayo bro. Doon na kuanog mo. Pwede. Magsuga man diri. Ugma na pagmata. Kuapo na dira o mo tang nag-evacuation site ani ay. Dili kay tsada man na nga kuan na guys kaning ugma ba magbakasyon mi. Pero mga tulog pa mi karon kay natural ugma pagud to. Ana ba? Nasa ni vlogging eh. Dili kinahanglan magbuhat sa tag-script. 2020 is when the pandemic starts. Bitaw ka to siya kay quick shout out ra to sa amo ang idol vloggers. Iya hala di ay. Kuwara tong idol. Iyahang idol vloggers nga ang ano to? Gioong family. Ong fam. Ong fam. Pero magbakasyon mi tomorrow morning. Ano inani akong camera dyan? Ang buto daw. Pero magbakasyon mi ugma sa Golden Bay region diri sa New Zealand, South Island sa New Zealand. So Yo. uban mi ugma natural mga tog pa meron. Grabe kita ka formal. Or magbuhat kita script. Ay no, gabi. Ano ay katuna. Stress na buntag guys. We're going to Golden Bay. Far out. Vlogging. Kang over mag-exacto tulog. Speed up na. T-shirt guys kay kuan. Sa brand na to? Fruit of the loom. Fruit of the poisonous tree. Kara nung kanon to ko. Magbalon kay kwarta. Lumig. May sulod sa akong baby Ruby. We're going to Golden Bay. Let's go. Hype po diha, hype ba? Let's go. Hype. Dili hype. Bre. Cornering. Asa ta karon? So may ngalan ng coffee. Yung ko ni coffee na. Araw coffee. Araw flat rock. Kohatu. Flat rock. Ami sa Kohatu Flat Rock Cafe.
in Takaka. Look at the little town though, like it's really nice. It's like a humble, like prosperous town. Prosperous. Stay low. Tagad pa man may sa among accommodation, kada kasi lagdagat oh, mura lang nagbayog. Mura lang nagbayog. So, unsay imong first impression sa Tasman Golden Bay? No, you should speak in English though, like. Very, very cold. Very cold. It's chilly, eh? Naanami dili sa Heron Hideaways dili sa Rangihaita Road at Takaka. Naman niya mo ang cabin na nabook. Heron Hideaway. So wala siya attached na toilet. So ang toilet dili guys kay kuan sa kanang compost para very good sa nature. Kung ano yung balas lugar. So, kung malibang ka sa mga nagkaon diya, bahala mo. Kung naglibang kung mo ka kay natural tissue man diri sa New Zealand. Tapos dili tubig imuhang ibubo, imuharang bubuan og balas og ambot unsa ni mga kanang unsa tawag sirin. Mao ni ang toilet. So mo na Bali vibes. Ang ganda naman ng toilet naman, no? Very nature vibes. Mo ni ang cute na siya. Pero okay na. Mo ni ang compost toilet na to. So kung magkuan ka, bubuan na dali magsirin. Kay ilahan nang i-spread dito ang imuhang kuan para makatabang ka sa nature. Yes. Yes. Very nice. Kita ang kuan. Bali. New Zealand gid siya. Ilan din siya. Na yun. Ako'y paunahaw. Ni klaro ang cameraman. Next. Hindi rin ni mo to usahon tapos i-cut kay pag-edit ra dayon. Klaro. So mo ni diri ang ato ang toilet. Dahil nasa ubos ang ato ang outdoor shower. Of course, although bugnaw kay sa New Zealand guys, outdoor ang shower pero heated ang water. So, ano itong outdoor shower. So, with the rocks. Ipakita ang salog kay Instagramable. Bang! Coffee ko pati. Dari. Oh. Tapos, while ka shower ka, open ra siyas para ma-overlooking gihapon nimo ang ano ni? Forest Kani, ang nature. pathway lugar ni. Padulong sa beach. Pathway ni sa pailong sa beach. So ninaog ng tanong. So ang babaw mo na nga to ang cabin. So mo ni pathway mo sa beach access. Ugma na kay ulan man ron pathway ba. Ipakita kay para diha tani na og gani ha. Ibalik na pud sa kuwang kamera. Sunod ka. Dire. Yan ang ato ang tawag niya. Deck. D-E-C-K. Ano itong deck? Ano ang ato ang cabin. Gabi ka makasapot ka tao. Hindi ka matuhay diha na deck sa
Nature vibes. Nature vibes. Dirita. Dirita, beach Sa dagat. vibes. Island vibes. Dire. Kapi-kapi ka. Tomorrow morning when the sun is out and the sun does not appear. Dire. Tapos, pagi another deck din eh. Pag imuha ng liilion diha. Ipalili sa camera. Bedroom. Bedroom. Facing the ocean. Facing the ocean. But when the sun is out, it's very nice. Okay. Sulod. Dili ka kasulod diretso kundi sa nami mo basahon. Welcome. Welcome. Ipakita ang kuan kung saan daw nakutunon. So, pag kuan mo sa cabin, sulod ka. Mo din ni imong view diri sa kusina sa cabin. Kana ang deck nga nakita na ninyo ganiha, di ba? No. So mo ni ato ang kusina na sila stove, na sila kitchenware, na sila cookingware and everything. So mo ni mong stock kay kumpra ganina. Magpan rami for 4 days diri sa Golden Bay kay may sapi. Og chichirya dayon pan na sila fridge kay kung mag-stock kag everything na among pizza nga gikuan. Kitchenware nila ilahang faucet. Ang ilahang water nga ginagamit diri sa ilahang cabin kay rainwater. So you need to conserve water, no? Kay para wala lang ambot mo man ilang giingon nga kinahanglan mo conserve water. Kani mo'y dapat dili i-conserve. Kani wala mi nagkumpra daghang pagkaon pero nagkumpra mi daghan ani. Ayaw mo pagbuot. So mo ni ang amuang igdaanan. Tapad lang niya niya balang makalagot kay na siya naong inig matas buntag. Gabi ako pa ikaw na. Dayon mo ni ang couch. Then dito din ka mag-face dayon sa ocean. Katong gipakita nako sa inyo ganiha. Di ba? So mo na ni among cabin guys. Heron Hideaways. So naani siya diri sa 100 Rangaita Road sa Takaka. So amo Takaka ba ni Rangaita? Rangaita. Basta Rangaita, Golden Bay lagi Rangaita. Ang hilang mo Golden Bay, 100 Rangaita Road. Gibook na ko siya sa booking.com. So for 4 days and 3 nights ang ako ang nagasto is $570, which is not bad. They're new, bago sila, tapos stand alone sila nga cabin. So okay kayo.